Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Kumusta? Pasensya kayo no, nga dugay ko na ka-upload no, sa tayo ng ramahan, no? Yung sinuwat ni Baby Omega Flores, no? Kung din siya sa Kwaki Doki. Sa dili pa, no? Akong pasahon na ipipila nga nag-comment. Shout out na ko, no? Kang Silso Kulanag. Salamat kayo, no? Idol sa pagpaminaw, no? O kang Amy Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo. O kang Arlene Dilasca. Doon kayo man kayo imong upload idol. Di may malingaw sa trabaho ang uban man good, kada adlaw man good. Inganin ni siya no, dili kay ko mag-upload aning dramahan no nga kada adlaw kay dili kining ako dili ni siya kining ato dili ni siya inadlaw. Kining ato tinag-as ni siya kung makabuo ko og upat ka episode, usa ko maka-upload no og balik. Kasumpay kay ako pa man siyang editon. Na mag-WhatsApp ko og napay makuha nga upat episode. Usa ako maka-upload og balik. Okay. Ingani na siya no. Kaya mao dili ko maka-upload og inadlaw sa mga drama. Maka-upload ko pinadlaw pero lahi-lahi nga drama kada adlaw. Mao na siya no. Pasensya kayo no Arlene Velasca. Salamat kayo na sa pagpaminaw no. Pasensya kayo ha nga dili kay ko maka-upload sa inadlaw o sa kada adlaw ning dramahan no. Tag-upat na siya ka episode o sa ko i-upload og usab kaya ako po na siya editon. Pag mabuo na usa ko mag-upload og balik. Pasensya kayo no. O kang James Savero day no, shout out na idol. O kang Lens Hevman. Hello idol sir, thank you kayo sa bag-o. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Lens Hevman. O kang Amy Alexander day no, nice donglets. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Amy Alexander. O kang Inday Lynn. Makabitin man imong mga drama oy, doon kayo ang kasunod. Mo lagi ingani ni siya no kay kini ato dili mo kini siya inadlaw. O makabuo ko upat ka episode o sa ko maka-upload og balik kay ako pa na siyang editon. Mo nang dili ko maka-upload ning drama og inadlaw. Kay tinag-as man ning ato dili man ni inadlaw. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Inday Lynn. Thank you kayo. O kang Charlie Burdan, kumusta ang naapektuhan sa linog? Mao lagi sila no, daghang kayo nga matay sa linog sa Cebu, ilabi na ang bugo. 6.9 ang lindol dito no, napi nangamatay uban. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Charlie Burdan. O kang Geraldine Dimar. Geraldine Dimer. Part 1 pa na idol, asa makita ang sumpay. Nalalaga ko nila no, ang sumpay no. Pasensya kayo nga nagkaroon pa ko nag-upload no sa part 2 ng dramaha. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Geraldine Demiar. Thank you kayo. O kang Charlie Burdan, asa man sa sumpay siya pulis nga drama. O asa man dahil ni siya nga pulis sa drama siya. Naman siya ang apulihan nila gatong Waki Doki, ang kipulihan na nino nga sinuwat gihapon ni Baby Omega Flores. Salamat kayo no, sa pagpaminaw no. Charlie Burdan. Okay, di ito maglangan. Di ang laing sumpay din sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Katkaton ko, Baby Omega Flores dahil no. Katkaton ko ang langit. Part 2. Kalagutan nimo pag-ayo. Ang pag-ignore sa mga tao dito nimo or ang pag-outshine ni bimbo nimo. Oh, unsa man gyud? Unsa man gyud nakapa-piss off nimo pag-ayo. Oh. Ay. Manghinaot lang ko nga dili nimo mabuhat ang sayop nga akong nabuhat kani ato Althea. Manghinaot lang ko.
Makalagot! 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 Hi. Mukanta jud ka unya ha? Mukanta jud ka. Bullshit! Sikat man gyud na siya sa school kay singer-singer lagi. Ug medyo bright sad. Bullshit ka, Bimbo. Bullshit ka. Dili gyud ko kadawat. Dili gyud ko kadawat nga ako. Si Althea Mondragon, ma-out of place lang, tungod sa usa ka uyamot ka, Bimbo. Dili gyud ko makadawat. Mingaw gid kami sa suod sa sakyanan nancho. Pero feel good na ko nga murag nilahos gyud sa akong buko-buko ang kayo nga may gawas sa mga mata ni Althea. Altia. Ma'am Altia lagi. Ayog kalimot unsa siya ug unsa ka. Kinahanglan gud na cho bisan wa ko sing atubangan. Ikinahanglan yun. Aron nga mahinumdum ta kanunay. Kung asa ra ta kutob. Naka-experience na sa ingon ana cho. Oh. Bimbo mga tog na ta. Tog na dia. Ato na ko sa kong quarter. Tikin mo to ba Tio na. Klaro kayong may gilit kayan. Laaya na, uy. Wa pa gani mi 1 month din pero gilaaya naman ko. Abi na kong nindot ang kinabuhi sa probinsya. Bati man lagi. Maayo pa sa syudad kaya nagkakasuruyan. Althea, Oh, muadto ko sa farm. Mukuyog ka. farm? Oh, sige, mami. Mukuyog ko. Mama, maglakaw na day, Mama. Dili na pwede mo sakay. Di mo ma-appreciate ang pag-adto sa farm. Kung magsakay na gihapon ka. Ay, hutasan na, Mamoy. Sakit na kaya akong tiil. Doon na lang ta. Agwan tahanan. Kung asa man good ma'am. Mao nga dali ra kay kapoy. Pwede, mupahuway lang una. Oh, pwede ra. Pero muna na lang, me. Kamu na lang ni Bimbo ang magkuyog. Oh. Di na lang ko mupahuway, uy. Pakalagot. Oh, Unsay imong ikasulti? okay lang. Okay lang? Unsa man di ay? Ma'am, pamaway lang una mo sa lagkaw kay mutabang mikandam sa pagkaon. Tubig niya sa butong, Mike. Oo, sige ma'am. Magpakatkat kong butong. Tibo! Katkat kong butong. Pila ka bulig Tio. Sa pila? Okay. Ato ning Tibuok Farm, Mami? Wow, Duha lang, Bibo, duha lang. kadako, no? Oh. Abot pa di sa unahan. Kana nga tulog ka bukid sa atong atbang, ato pa na. Really? Super rich kida ang atong family kun mauna. Super rich ang imo mga apuhan. Ug swerte kaayo ta nga kita ang nakasunod sa tanan nilang mga kaptangan. Sa imo ra ng side, Mom. And what about sa akong father's side? Di ba giing na naman ti ka nga dili maghisgot sa imong amahan? Sorry, Mommy. Dili man kun balikayan nga ma-curious kita. Kung dili ka gusto nga masuko ko nimo, ayaw na gid paghisgot pa niya ever. Nakasabot? Pili lang mo niya na, ma'am. Pulos na presko o hinog sa punuan. Naikapayas, chikos, nanapoy nangka, siniguilas, guyabano. Wow. Kadaghan ini, Mike. Gamay ra gani na, ma'am. Tapay daghan dito. Ang butong? Wani. Ay, Las Bimbo ay. Nanang butong, ma'am.
pagtagbaw mo sa butong. Ikaw ray ni Katkat anang tanan, Bimbo? Kinirang usa ka bulig ako, ma'am. Lain sa'y nikat-kat ng usa. Ikaw pagay ni Alsa. Oh, ay nay, nagsinaw-sinaw na ang imong lawas sa singot. Noon sa man nagkamuti mo, Bimbo. Nagadugo lagi na. Oh my God! Kadaghan toong dugo, anak Bimbo. Nausa man na. Hara. Nasamad sa sanggot na. Okay na na. Ipati man na. Lara ba ng sanggot? Okay, Jo. Bagi ko ninyo, baby. Sige. Ay, kasakit adto, uy. Naara ba sila'y mga tambal din, Mike? Naaraman, ma'am. Pero patudaan na tog duga sa kamunggay, ma'am. Mutangon ng duguan to. Kinsa naman rin mubuak anang lubi nga, nang lakaw naman to sila. Ako ra, ma'am. Pag-amping sa daan ng sundang, ha? Hait ra ba kaayo na? Mag-amping ra ko, ma'am. Ready na gid ang butong, ma'am. Imo ni ma'am, oh. Salamat. Ma'am Altia, imo. Katamis gid sa tubig sa buto nga presko pagid nga gikan sa punuan. Lahi ra gid sa mga gibaligya sa syudad nga nababad na sa init sa adlaw. Kumusta, Ma'am Altia? Okay ra? Okay raman. Suway sa ninyo mga prutas, ma'am. Mga hinog ginas punuan. Ang kinilang siniguelas og chiko sa nga among kanon din ni Mike. Kanang uban, dito na sa mansyon. Okay, ma'am. Biyaan taon na mo da, ma'am, ha? Ako sang tanawon kung naluto na ba ang manok bisaya nga akong gipasal. Wa ka magpaluto og tinulang manok, Mike? Nagpaluto, ma'am. Murag naluto na ganito. Ako lang nga i-check, ma'am. Sige. Sige, ma'am. Do, kumusta naman sa Mandi Bimbo? Maayo lang unta kung dili lang kaayo to lang ang samad ni Bimbo. Unsa din ang sanggot, ma'am? Bolo? Kanang sundang ay, mauna ang bolo. Sanggot is siko. Sikol? I-search. Maudi ay ni. Purma di siyag arc, no? Pero ganahan ka makakita niya sa actual gyud. Okay. Ato itong ipadaron din niya ang gigamit ni Bimbo nga nakasamad niya. Tilawin niya ang siniguelas, tamis kayo. Gihugasan ni mama. Tingaligwa, ha? Altea, dinhi sa farm, pwede ra gid kaunon directly gikan sa punuan. Pwede ra mo katkat ka sa kahoy, og dito ra ka mo kaon while magsigi og panguha sa bunga. Unya, mom. Lain man ang nanguha ini. Need ginihugasan. Hoy, bata! Ari ra good? Hugasin ni, oh! Oh. Kalamig yun sa tinulang manok Bisaya. Huwag makalupig. Napailan po tayo, ma'am. Tilawin ninyo ang tortang talong, ma'am. Sure. Ikaw, ma'am Altia. Okay ra ka? Nagtimi-timi lagi ka, ma'am. Ay, pagbuot. Sinugba ako. Ay, sinugba eh. Excuse me. Uy, kabastos ba ni mo, uy? Mo cross man ka kay batasan? Uy. Mom, nasuko pa ka na ako? So you mean, mas importante pa sila kay nako? You mean okay ra tong gibuhat ni Bimbo ganina nga ni cross siya sa lamisa bisag naata?
Althea, paminawa kog tarong ha. Og isud ni sa imong alimpatakan. Oh, under normal circumstances, bad nga mo cross sa table while nangaon. Pero dili man to siya normal circumstance ang ganina. Naaman ta sa farm, ug nakigdungan ta og kaon sa tanan. Why amo ug why trabahante ka ganina. Wa ka gid maka-feel sa kaaligri kaniya while nangaon. Pero naputol dihang nasuko ka. Kung para nimo bastos ang gibuhat ni Bimbo, otrosad ka. Mom! Nakasabot ka nga nung nakaingon kong otrosad kang bastos? Mami, ilat ang agawon. Ug bisan unsa pa atong buhaton, dili na kabastusan. Ug bisag makigmingle pa ta nila in any circumstance, kinahanglan nga ibutang nila sa lugar ang ilang kaugalingon tungod kay dili ta parehas nila bisag unsaon. Althea! Althea! Pasensyahin na lang, ma'am. Oh, Wa pa manggod maanad si Ma'am Althea o kinabuhing kinauboy ba? daghan pa siyog angay nga makatunan, Mike. Usa na sa mga hinungdan nga ako siyang gidadi ni. Bata pa masadya, ma'am. Dalira makaton. Hinaoton ta. Sige, Mike. Diyan na tika. Okay, ma'am. Hagtod karon. Dili paghihapon siya makahimo sa pagpakigsulti nako og taas-taas nga oras. Imong sweldo sa karon nga kinsinas. Ipalag usab. Ano na kinahanglan na, Chok? Di palang tungod ini ay. Ipahawa ako din eh. Gamanan gid ang kwarta, no? Makapalit gid og garbo. Di masad makaon ng garbo, Chok. Mao gid. Gawas pa. Di mo na magdugay yung style, Chok ba? Ha? Wagod siya konsintihan ni Ma'am Violeta. Oh. Mao nga di ko na magdugay. Mao nga kaya rin ako nga gwantahon, Chok. Okay. Maayo na nga disposisyon. Tungaon ni na mong nanay. Dayon, magtigom ko. Mupalit ko motor. Pagtigom para eskwela sunod semester. Sunod tuig ba kong eskwela, Choy? Magtigom ko daghan. Okay. Maayo. Ang mga musimos ay katawa-katawa pa. Nga dong di bang ka mo apil nila aron malingaw sad ka? Are you serious, Mom? Paapilon di ko nimo nila? O nga dong dili man. Mura bang gud og na board na ka? Nga dong di bang ka mo apil nila? Tanawa na gud sila, oh. Lingaw gid kaayo sila. Ambuton sa kay ilang giistorya. Siyempre, mga nonsense kinailang istoryahan, Mom. O sa mga tayo pwede nilang istoryahan nga mga mabaw mo na silang mga utok? Ayaw pagsulti og ingon ana, Althea. Tungod kay ubos silag kahimtang. Ingon ana na ang imong pagtanaw nila. Unsa pa man di ay, Mom? Mga uneducated ko na sila. Pinakataas nilang nahuman. Senior high school siguro? Og niya apagid sila sa probinsya. Unsa magi-expect nimo nga musod ang ilang mga utok? My goodness, Althea. Ayaw gyud i-judge ang mga taga-probinsya. Ambot lang sa di mo, Mami. Wasagi ko makasabot nimo nga nung bias kayo kanila. Tungod kay taga-probinsya nga akong roots. Sila si aning lolo og lola nimo. Ang ilang mga kaliwat. Pure sila nga taga-dini. Dili nato ma-deny nga naglatay sa atong kaugatan ang dugong probinsyana. But we are rich, Mami. Lahi ta sa typical probinsyana. Althea, lahi man ang atong kahimtang. Parehas ratang tao. Okay? O bitaw. Pero lahi tag kahimtang, Ma'am. Mao nga ayaw pag-expect ka makigmingle ko ng mga tawhana. Scroll lang sa ko ini.
Hanggang tingin la sa ko ninyo ha, mga motor. Pila ka buwan gikan ron. Uy, video mo din. Hindot sa ni motor. Kani, balik na. Pila ka buwan gikan karon. Mamili na ko kinsa ninyo ang akong paliton. Hindot ay. Pwede magkamukuha installment. Ah. Uy, Naman siguro kay pangdaon. ano ka da, Cho? Huwag ka magabantay nga midol ko. Wa, Asa da ang imong ganahan? kini untaw, no? 100 kapin lagi sad. Uy, ayaw na mahal kayo eh. Okay na oh. Oh, nindot eh. Oh, gwapo naman eh. Pila may presyo yun eh? 87 eh. Okay na gani. Oh, pero cash mo ng presyo ha, Cho. Mabot gibo nag 100 kung i-installment. Di sa siguro kaabot eh. Magtigo magigo, Cho. Mas mayo nang i-cash na ko. Oh, ikaw good. Kuya May, di pa tawagan Ma'am Violeta. Uy, Cho. Ha? Biyan sa taga-bimbo ha? Asa mo sa ma'am? Oh, lo. Dugan-dugan gid sa tiyo na. Basta ipatawag ng Ma'am Violeta. Doon na yun sila something ba? Wa palagid ko makahigayon og imbestigar. Ma'am? Giubo lagi ka, ma'am. Lagi. Kano sa lana? Gabi eh. Huwag ka mo tumarog tambal? Walang una. Nalang ko ipangutanan ni mo. Unsa man na, ma'am? Naapa ba to si Imok? Katong sikat nga mananambal sa una ba? Oo, naapaman, ma'am. Wali ka malimot niya? Oy. Nagkapatambal ba yamin niya sa una? Kuyogi ko niya, pe. May problema, ma'am. Hinay lang, ma'am. Tachansing ko ni mo ni Mami. Oh, Oo. Nausa ka man, Althea. Kauga ba ni mo gunahuna? Gichansingan ka niya, Ma'am. Huwag ka makabantay. ako naman siyang gialalayan. Shut up! Oh, Tanawa na ko ng imong baba, Althea. Magpakuyog ko ni Mike. Magpatambal ko. O sa'yo magpatambal, Mami? Mananambal mong ipasabot? You mean, quack doctor? Pwede ba? Ayaw lang ko gilabti, okay? Tada, Mike. Ato na ta. Wait, Mom. Rosa! Lisa! Kamuragon ba yung alalay ni Mami? Pagdali! kumusta mo pamati nga nakainom sa tea ni Doc Imo? Nigaan ba ya, cute? Oo, may noon. Niyan na ta. Nalagi motor nga nagparking gawa sa atong gate. Oh, Buga agyug na ang ito hanay. Namisita na maghinuon din eh. Bimbo? Ma'am. Sorry, wa ko kabantay, ma'am. Okay ra. Why problema? ako sa mga bimbo. Ha? Koncho, kanang, Nagaila ka ba ng bisita ni Althea, Bimbo? ma'am. Classmate na nako sa una. Mao ba? Unya sa man, okay ra ba ang Okay ra ba ng bata? Diin pa sabka na nakaila ni Althea. Kwan, kanang, si Ma'am Althea na lang tingali ang pangutan ma'am. Pero sultihi ko unsang pagkatawa na bata. Classmate man ka mo. For sure, nakasuhito ka niya. Uyab man na siya sa anak sa mayor, ma'am. Ha? Ikaw balingawan ako ni mo, uy. Lingaw mo sa ganit ko ni mo. May bisita man na kita. Hi, tita. Excuse me. Anyway, nagmask man sad ko. Okay ra, tita. Dali ra lagi mo, Ma'am. Ngano, gusto kang madugay pa mi?
Abi lang nako nga madugay pa mo, Mami. Wa pa ko nimo gi-introduce sa imong bisita. By the way, Mom, si Lance. Lance, akong Mami, Violeta Mondragon. Hi, tita. Bless ko, tita. Si Bimbo ba ang nagpaila-ila ninyo? Classmates man ka mo? Dili, tita. Nagkamit na yun mi accidentally sa lungsod. So, bag-ora mo nagkaila, right? Yes. Yes, tita. Og namisita ka na dayon din eh. Mom, Which is not bad, ha? Mo-admire gyud kog mga ulitaw nga makamaong mamisita sa panimay sa dalaga. Thank you. Thank you, tita. Thank you. However, Oh. nahibaw ba ni si Althea nga may girlfriend ka na? Oh. Mom, Og nahibaw ba ang imong girlfriend nga may gipamisitahan kang lain? Ha, Lance? unsa man ka, Mom? Imo mang scare si Lance. Hey, sa imong sinultihan, nahibaw ka nga may girlfriend siya? Yes, Mommy. And you allow yourself to be close to him? Mom, friends naman sad mi ni Lance. Yes, tita. Friends naman mi. Wa mong kumukort niya. Ha? Siguro lang ha. Aron ka mahibaw. I am establishing a good relationship with the mayor's family. O dili ko gusto nga magka-problema o niya ko tungod ining inyong giingon nga friendship. Ayaw ka bala ka, tita. Purely friendship lang yun ng amo ni Althea. Makalaong ka. Salamat kun mauna. Welcome, tita. Di na ako magdugay, tita, ha? Althea, ato na ko. Sige. Amping sa dan. Thank you, tita. Kadto yung animal nga Bimbo ang nangontrabida na ko. Bantay ka lang. Adto na ka, bro? Animal lang ni Moy? Oh, insabde ka. Bantay ka na ko. Bantay na ako! Happy na ka? Ma'am. Bullshit ka? Ma'am. Althea, balik ka! Bimbo, nagaw si mong kwarto. Asulay ni. Nasagbaan na sa kuda. Kaduha ba yun? Sa ato pa. Ulo na tanan kasagbang ako nadawat gikan niya. Ako na yung lista, bi. Lista ko ni. Aron maklaro inig paningil na unya na ako niya. Ma'am, balik ang imong ubo, ma'am. Arang-arang naman ta na ganina. Na-stress man gud ka. Patimplahe ko sa tinidok imok, Mike. Mainam lang ko. Okay, ma'am. Rosa, dali, sagod. Timplahe ragod si Ma'am Beauty sa tea ni Doc Imok. Nara ng paper bag. Pagdali. There are places I'll remember all my life. Ang bisit ay. Mura lang yugwa. Nagkanta-kanta rin kidwal na mispis sa mga tanong. Namiabay yung labayon eh. Unsa ba kaya akong buhato no? Aron, mupahawa na siya din eh. In my life, I love them all. Hoy! Animal ka! Imo kong gibasa! Sorry, ma'am. Wala ko tayo, ma'am. Ipahawa na host ako sa bisit ka! Mami! Ma'am, sorry, ma'am. Ma'am! Nakaligo na sa dinuong ko na. Palayo ko rin yung sa tubig. Ma'am, no. Animal ka! Animal ka! Animal ka! Bisit ka! Animal ka!
Ma'am! Ma'am Althea! Ma'am! Buhi ko ninyong patyos ko ng animal! Buhi ko! Maging palayo si Bimbo! Bimbo! Sorry. Sorry. Althea! Igo na ako sa bar! Mami! Althea! Manay na hitabo, Cho. Nakuratan mo yun ko. Mga itong paglingi na ko. Mayong pagkaigo niya sa tubig kay gabit-bit mo sa hose. Askan. Mao na to akong giisang hose. Nya, ako na sa'y nakaligo. Naambot lang ko si desisyon ni Ma'am Violi. Pero nasuko mag ito. Puti malagutan ni Ma'am Althea ni mo. Aw, kung dagdakon ko ni Ma'am Violeta, goodbye, pangarap kong motor. Maglisod ko papanalipod ni mo. Kung pananglit mo desisyon si Ma'am nga papahawaon ka. Okay ra, Choy. Okay ra. Saan naman niyo eh? Mayo na lang nakasuway kong sweldo nga. Dako, bisan ako magdugay. Mahipos na ang kundaan, Cho. Aron, inig-ingon nga out na ko. Diretso na lang kulakaw. Okay, so may niingon nga akong taktakon si Bimbo. Oh, Dili to iyang sa. Nganong ako man siyang taktakon. pero Ma'am, si Ma'am Althea. Dili gina mo siya taktakon, Mami. Bes, ako'y mupahawa din eh. Uy, Mas mulaban mo yung kaniya, Ma'am. Maong ako na rin mupahawa. Mubalik ko sa syudad. Mike, biyayo na mi. oh, okay Ma'am. Wa ko mag-joke, Mami. So, ready na kag mo atubang sa imong atraso dito? Oh. Kung ready ka na, okay, go. Ha? Swerte ka nga pobre ang imong gibangga karon dinhi. Kaya ra kaayo nimo. Pero dito sa syudad, kaya nimo? Tanang imong taras ang atimana. Kay maunay problema og dili ang mga tao nga imong gikabangga. Kanus ka man makat-on, Althea. Kanus pa man. Ha? Tinuod ka, Cho? Dili ko taktako ni Ma'am Violeta? Wala iyang gisulti na ako. Pero ambot, kung dili ba ka mausab kay mihulga man to si Ma'am Althea, nga siya mo pahawa kung di ka papahawaon. Ah, uy, wala di ko'y pag-asa ini. Lain so kayo ipabilin kong Ma'am Violeta, yung anak ang palayason. O mao na, Abi man ito na kung okay na. Di pa man di ay. maghuwat na lang kita sa final decision. Nigabii naman. Wa pa magihapoy gipakanaog nga sentensya na ako. Acquitted na ka ako. Ay, mura man nino ko kriminal ini. Ang saan ron? Naon sa mo, ha? Naon sa mo? Kasi rin niabot. Ay, wala man ni makailan ng mga tawhana nga naas sa gawas sa cake. Ha? Ako nga doon. Ay, ayaw ang kay nagtap-tap rabaslas ilang mga naong dong. Unsa nang? Uy! Unsa ron Bimbo? Dirila mo! Pagdapok mo! Ayo si biyahe, Bimbo. Pag-usa ko sila si Ma'am. Ha? Cho! Apig niyo! Oh. Tingalig, matagkapan kagbala! Oh, magamping ko. Kinsam ka ni mga tawhana? Mike! Ma'am. Oh, Ma'am. Okay, Ma'am. Tuan na sila? Mami! Oo, niara ko. Niara ko. Lingkod mo. Lingkod lang mo. O ayaw mo kadlok.
Wala sila. Kung kinsa man sila. Mami, dili pa ko gustong mamatay. Dili pa, Mom. Dili ka maunsa. Dili ka maunsa. Kinsa man ka mga tawhana? Unsa ba ilang tuyo? Ma'am, pangatog na mo balik, ma'am. Altia. Kuan kanang pagtipon lang una mo kwarto. Aron dili kay mo atakihon sa nervyos. Sige, Mike. Mamalik ko namin katog. Tana, Altea. Mami, nga nang makikipabilin ng mga pulis, Ma'am. Tingali mo balik to mga tawhana. May mga tao na nga gikontak si Mike. Apil na ang mga taga-farm nga nagbantay karon sa kalsada paingon din sa mansyon. Di na to sila basta-basta nga makabalik, ma'am Altia. O sabay kasukol nila sa mga armas sa tawhana. Ilag ka blaka, ma'am. Mga armado masab sila. Unsa? Ayaw na i-question si Mike. Kaya ta niyang panalipdan. Mamahaway na tagbalik. Tanan. Sekang duka, bigyan ako, Choy. Di ta pwedeng matugog balik, Bimbo. Pagtimpla dito kape, para dili ka magduka. Nya, apili ko. Ingsa ka to sila, Cho, no? Pareha kitang tanan ini. Nya, wag yung katubagan ng pangutana, ha? Ingon man tong mga pulis nga mubalik ko sila. Oo, naman to sila lang yung mga pangutana. Jo, di ka to mga tao sa anak ni Mayor. Ano siya? Basig na ibaw na siya na bahin nila ni Ma'am Altia o Lance. Grabe ha, sab. Iyon ana na siya kangilngig. Bitasot, no? Murag layo rin sa tinuod, Jo. Sagpa-sagba ra sa tingali og bugno-bugno ang iyong mahimo, eh. Di sa ingon adto nga mga dimotor o high-powered guns mo'y gamiton yun nila. Ako nung nagduda ba ako? Nga dunay nahibawaan sila si Ma'am Violeta ini. Ha? Onsa na. Nasundan ka gyud nila. Unsa may akong buhaton, Big? Awan sa pa. Magpabilin ka din eh. Unya nasundan naman ko. Pwes, paningkamutan ako kutob sa akong mahimo. Nga dili na tumausab ang nahitabo gabi eh. Og kinahanglan nga maminaw ka na gid nako og dili ka na magsupak-supak. Og una na kong ibawal nimo. Ayaw na paglakaw-lakaw nga ikaw ra. Og makikita ni bisan kinsa nga wa ka pa masuhita. Sila sa mo ipasabot. Kinsa pa madaylain? Paminaw ha. Kinsay nasayod? Kung kaila sa anak sa mayor nga uyab adtong Lance, ang mga taong migukod nimo. Mao nga hangtod, dili pa klaro ning tanan, anhi ka ra gyud sud sa mansyon. Og kun mogawas man, ako ra. O sila si Mike og Bimbo ra gyud ang pwede nimong ikauban. Nakasabot ka? Kay kun mosupak ka og magtuman ka gyud sa imong gusto, dili na ko makapasalig nga mapanalitdan pati ka, Altea. Hinga ni mo, uy! Oh. Unsa, di ka pa to? Kaniyot sa mangod ko? Mura sa mangod iya na? Yoy. Si Lance? Dinhi ka lang. Ako ray mo gawas. Pero gipalusot man ninyo. Ngaging na naman mo nga way pwedeng pasudlon dinhi sa mansyon unless dunay permit ni Ma'am Violeta. Kailan mo na ako, God? Bisa ka ila pa mo, bay. Abi ba na kog safe ra ta diri, Mike? Oh, ma'am, Tita, concern lang ko, tita. Pwes, kung concern ka, musunod kag balaod, ug dili ka mo gamit og koneksyon para lang makalusot. Oh. Lakaw na, ug ayaw nagbalik. Pero tita... Gusto ka nga iapilti ka nga suspect sa nahitabo gabi eh? Ha? Pwes, kung dili ka gusto, lakaw na. Ug ayaw problema ha, ang dili ni mo problema. Lakaw na! Animal gitong tawhan na ra. Nakasab ano nung kang Ma'am Violeta, Cho. sakto masad siya. Di mo sa doon ni mo so, good. Ako gapon tong sa kay nalutsan ko. Nagpasabot nga huyang radaya ang seguridad nga akong gipanghambog niya. Ah, Pero nasitol naman.
O kung musipyat paghihapon ako na mismo ang bubantay sa entrada paingon din sa mansyon. Namingaw naman, Jo. Pero, sige ra magyapon ang mga nagbantay sa entrance paingon din sa mansyon, no? Oh, Dako gigustos mong Violeta, anak, Jo, no? oo, siyempre. Kinahanglan maging nga suhulan og dako ang mga tao. Unya, ang gwapang maldita, house arrest na yun. Ikaw ba? Madunggan ka gani? Kitar mong duha din o hinir mo sa akong tingo. Luoy gina ako, Ma'am Violi. Problemada kay siya. Pero, ano sa matang imong giingon, Jo, nga gaduda ka nga may nahibawan sila bahin atong mga tawana. Pangagpas sa tong ako, Bimbo. Puntan, close bitaw mo? Close? Close bitaw mo? Una-una na nimo Mao ba? Magwatata kung may isulti sila nato. Pero nung ka nga mangutan na ta. Basin sa imong gingon nga among ka-close, napaghapoy nag-ali sa tunga-tunga kay agaw nato sila og trabahador ra ta. Naan sa stiyo Naglantaw sa balkonahis kwarto ni Ma'am Violeta. Bugat yun ni ilang story behind that. Dami na gid kayong ipangutana. Mataha lang gid tiyo. Pero bisan bugo nga tao, makasabot yun sa iyang mga lihok. May yesterday gini sila ba? Doon na magitingali ba? Mag-search kong mga kanta nga about sa mga love nga wa magkadayon or nagkabuwag or bisan basta subok nga love song. Unya, mo akong kanta-kantahon para ipadungog nila ni Tiyo o Ma'am Violeta. Basin pa di ay makakuha ko sa ilang mga reaksyon. May himala. Nagkatawa ang gwapa nga maldita na kong amo. Asa mo na siyang dapita pa? Di makailayo. Uy, milagro yun tinura. Nagdakop-dakop siya sa mga kaba-kaba sa guard. Asa kang milagro ha yun? Di, akong videohan, di. Makapusta magkakong luto ini kalakiha. Murag mudaog tingali ko. Uy, hala. Huwag mo na siya magtanaw siyang giagian. Hala, mapandol ba gina siya rin ba? Be, ganun ako, be! Ug sunda ang lain pang sumpay ng Sugulanon na sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton to ang langit. O kulihagday ko no, subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.